ang panagsangka ni hangin ug ulan. Gistorya ni sa akong mama tong bata pa ko. Pero mahimo sabning basahon sa Filipino Children's Favorite Stories. Usa na siya ka libro nga giistorya pag-usab ni Liana Romulo. Og gitagaan og mga drawing ni Joanna De Leon. Original ni nga gisulat sa English unya akong gibinisaya. Usa ka adlaw si Dalugdog, Kilat ug Ulan nagpauraray sa daw gapas nga mga panganod nga nagdayan-dayan sa hayag nga kalagitan. Si Hangin nagdula-dula, taliwala kanila, malumanay nga nagtuyok sayaw, samtang hinay niyang ginautro ang hulma sa kalangitan. Unya, board ko iyang anunsyo. Maghimo tag bagyo. Hoy! Bago pa lang ganita naghimo og kusog nga bagyo tumiaging adlaw, ingon ni Kilat. Ay, gikapoy ko. Ay sus, sige raman gyud kang gikapoy. Huyang ka ra gyud kaayo, dili sama nako. Gamhanan. Fine. Huyang na kung huyang, dili ko kusgan. Okay. Ikaw Dalugdog, ingon ni Hangin. Gusto ka magsugod og kulbahinam nga hitabo? Oh, no, tubag ni Dalugdog. Mag-agad lang ko kung andam na si Kilat. Hinay nang nagpaspas ang pagtuyok-tuyok ni Hangin, hinungdan nga kalit nga naglihok ang mga asul nga mga panganod. Hoy! Gisapot nga ingon ni Ulan, undangin na in taon patolga na me. Nikatawa sa si Hangin ug iyang gibulhutan ug dakong hangin si Ulan. Pues, paundang ako, ingon niya. Oh, please, ingon ni Ulan. Nganong di mangyud ka makapuyo? Kay ako si Hangin, tubag niya, ang pinakagamhanang elemento sa kinaiyahan. Gipiyong ni Ulan ang iyang mga mata nga nag-ingon, oh, kabalo na mi nga gamhanan ka. Nakahibalo si Hangin, nga hapit nang mawadaan og pasensya si Ulan. Pusa, bigan hawa na po siyang lalum, og iyang gihuyop ang pinakabugnaw ng hangin nga kaya niyang buhaton. Mikurog si Ulan. Ingon ko, biyain ako. O sige, Ulan. Ingon ni Hangin. Magdula ta. Kung kinsa gyud ang pinakagamhanan, ikaw o ako? Wala mitubag si Ulan. Maong iya na sang gitayhupan og tugnaw kayong hangin si Ulan. O sige, ingon ni Ulan, nga nawala na iyang katulgon. Pero, kung mapildita ka, isumpa nimo nga mupahawa dayon ka sa panahon nga moabot nako. Di katawag kusog si Hangin. O sige, pero kung mapildita ka, isumpa nimo nga dili na nimo ipaawas ang imong mga luha sa kalibutan hangtod sa hangtod. Nakabalo si Ulan nga usa ka na kamakuyaw nga panaad. Kung mapildi siya, buti pasabot ang tanang mga hayop, mga tanom, ug ang katawhan sa kalibutan, mga matay. Kikinahanglan nila ang iyang luha aron sila mabuhi. Nagduha-duha si Ulan. O unsa man? Nahadlok kang mapildi?
Dili, wala ko nahadlok. Ingon ni Ulan, samtang iyang gipadaplin ang iyang mga pagduda sa iyang kaugalingon. Pildihon ta ka. Oh! Maghatong ingon ni Hangin. O, dalay na. Mga naog na ta sa kalibutan karon dayon. Tana! Gisundan ni Ulan si Hangin pakanaog sa kalibutan. Nagibilin si Kilat og dalugdog aron makapahulay. Sa wala madugay, nakakita silang unggoy nga nagkumpayot sa kawayanan. Kita ka anang unggoy? Ingon ni Ulan nga galagot gigihapon kang hangin. Kung mapanaog na nimo gikan anang kawayanan na, daog ka. Jesus! Kana ra di ay? Masiguruhong ingon ni Hangin. Makahimo man gani kog mga unos, mga tornado ug mga kusog nga bagyo. Mapakanaog nako ng unggoya na. Miginhawa dayon siya lalong kaayo ug gitayhog niya ang kusog kaayo nga hangin. Naglingkod lang si Ulan. Mas relax na siya karon. Kabalo siya nga dili basta-basta mabali ang kawayan. Mapiko-piko lang kini. Ang iya lang gilauman nga unta, hugot kaayo ang pagkapyot sa unggoy sa kawayan. Nagpadayon si Hangin. Pero ang iyang mga pagtayhog, igo lang nagtabyog-tabyog sa unggoy nga daw tiduyan-duyan. Human ang usa ka oras. May surrender na lang yun si Hangin. Okay. Ingon niya nga gikapoy maayo. Di na ako kaya. Kabalo ko. Di gyud sabna nimo kaya. Aw, tan-aw lang nato, ingon ni Ulan. Kalit lang, midagom ang mga panganod ug midulom ang kalangitan ug hinay-hinay nga nagtaligsik. Maghimot nagtaligsik. Human ni adto, gitawag niya ang Ulan gikan sa kasadpan. Kinagtanan. O hinahinay na mikusog ang ulan. Igang ug makanunayong alindahaw. Sa wala madugay, miingon dayon si Hangin. Tan-awa! Dili sab nimo kaya. Murag walay makadaog, ini nga panagsangka. Hulat lang sa, ingon ni Ulan. Wala pa nako nagamit ang ulan gikan sa sidlakan. Ang mas kusog nga ulang sidlakan nagsugod na dahil paghagoros sa makaluluing unggoy nga basa na gid kaayo. Kitag tanan. Sige pa. Abig tiil. Mga dagko ug bugat nga mga lusok sa ulan miigo sa iyang ulo o kinahanglang itiyong niya iyang mga mata aron mapapha ang tubig. Wala na yun nakaano sa iyang unggoy. Ikanaog na lang yun siya sa katapusan gikan sa pagkumpayot sa kawayan ug dali-dali siyang nagpasilong. Daog ko! Madaugong ingon ni Ulan. Pildi ka! Si Hangin, nga sama kaguol og dagway sa unggoy, mitalikod kang Ulan, ug mikagyo nga walay pupananghid. Siya ang nailang pinakagamhanang elemento sa kinaiyahan na pildi ni Ulan. Karon, sama sa iyang gipanumpa, mupahawa siya dayon kung makit-ana niya si Ulan. Mao ka na, kung kusog kaayo ang hangin,
ang katawhan kanunay magampo nga unta. Moabot na si ulan. Kaysa iyang pag-abot, hinay-hinay na dayon, mahanay ang hangin. Ang tanan, mamahimong malinawon, tungod lamang sa tinagaktak sa ulan.